Dili angayang makuyawan ng mga nanimuyo palibot sa ospital sa Rakbayan sa Mandawi nga dalhan sa mga pasahero sa eroplano nga gikan sa gawas sa nasod. Kini ang subling gipasalig sa Mandawi City Hall ngadto sa mga residente nga mipadangat sa ilang kabalaka. Ani ang report ni Nico Sereno. Public advisory ug mga tips kontra sa novel coronavirus. Kini ang gidisplay sa higanting LED billboard sa Mandawi aron maabisuhan ang katawhan unsaon paglikay ning maong sakit. Mupagawa si Mayor Jonas Cortez og executive order aron pag-umol sa Barangay Health Emergency Rescue Team o BHERT. Subay sab kini sa direktiba sa DILG. Kini aron mahigpitan ang monitoring sa katawhan sa kabarangayan. Magtigom karong hapon ang local health board aron tukion ang pagpalit og mga mask ug thermal scanners. Matud ni Ibanez, may supplier na nga mi-commit sa inisyal nga 5,000 kabuok ka mga surgical masks. Have a resolution regarding the emergency purchase. Kay kanang ug dadon pa natong PR dugay kayo ginahanglan nato ang Samtang subling gipasalig sa City Hall, way angayang kabalakan ang mga nanimuyo palibot sa usa ka government hospital. Ang tambalanan mo'y gitudlo nga dalhan sa mga pasaherong Pinoy gikan sa China, Hong Kong ug Macau aron sila masusi. Giklaro sa Dakbayan, dili quarantine facility ang ospital. Matud ni Ibanez, kinsa usasab ka nurse, importante gihapon nga sundon ang mga safety measures aron dili mataptan sa kagaw. ma'am sa siguro siya pinakaduol. So dadon dito check up ug unsa unya if kuan diretso na dayon sa quarantine. Dili siya quarantine area. No need gihapon mabalaka atong mga tao as long as they practice good and effective personal hygiene. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.